Mamaho na sad miglit. O dara o. Mo ni pahatan nga sakto kaha nagamay. O dara ang bato nga naitaw. Isagulan og bato nga taong nga patis ra gi ko niya. Okay. Lapod may macaroni, macaroni. Nay macaroni. Kanon mais. Kaling na sad buwad o dara. Utan. Yan nay macaroni. Utan Bisaya kaayo o. Nay okra. Naa siya unsa na ma? Nay okra. Unsa na ma? Okra, ada uhong gamay. Dayon. Og sili. Kamunggay. Mura. Og Maura. Way tubig. way batong. Way tubig day. Wa, Lugot tubig ya. ipaugan ni. O dara o. Dara utan. O naisuka ano palayo may suka sa kaling. Dara o. Buwad o. O unsa man kada dok nagdamgo pa ka? Pares gapon. Nagdamgo pa ka? Mama. Ha? Iyang ging na. Oh. Dili ka na. Sa yan nagdamgo pa ka ikaw ging na malimok tani ron. Kahilas benin niyo nagatubang bimos grasya so kumagon ta mo ron. Tamgo nga. Paano na? Ay mo pa akong gisukad. May lain pang sudan. Kay dali ta guys kay magunsa pa taron. Ay kumaw. Deliver pa sa stocks ngadto pagbugo ko sa item kay ngano si Mamira ba kay magkuan ra ba ugma mag-close ra ba ugma. Nay na release pag ginato sa paluwagan nga nagita ni. Ala ito yung pera. Kaya nga sapot permi Sharon. Sakit na sakit to? Ha? Hindi pati tao na. Oho. Ngano din nihubag na. Nihubag. Agay. Hindi mo kasi sinabi. Pumunta. Nilubag day mo palit taga pulsider na eh. Maadun ta ka Dr. Ano Macaroni. may hubag daw? Nandiyan lang. Ay, Dili ra kin ang maayo ya. Tawag. Isog man din mga tao sa nga kana bago pang bagong mata ba kay mapatay na may hinog tao. Misharon. Mm. Kanang tawagon na ta ni Kuya Anta kanang kun ay hospital ni Sharon di ba? Sagit ni mama maayo lagi na. Sapa diha ay sukmagon. Mas isang siyaran. Kaon pa lang. Unsa? Mas iso ni Sharon. Kahilas. Naliwat ka lula. Normal. Gamay bigas. Normal. Asa kutsara. Ako pa'y biklon. Asa Bubot kutsara, ng kalibutan. Asa daw na cellphone siyan? Tara, itas ubos ay. Palami ani eh. Ay, dayon. ikaw ba kahilas ba kuno? Kaon kuno unod sa utan? Da, tanawa, hilas ko no. Sa magito maon sa tapa, sa pamigid ma. Hilas Na may na winding diri. di mo pag utan. Sa ba ora gi iya? Unya? Ang uban maglanlan manggali. Unya? Siya? Siya magsabaw lang. Ngano man ang inana? Di na makabusog naman gaya ng puros utan ka unon. Yan sa man, naginayaw, naginarte. Gara-gara. Oh! Nanganak ko ni mong kanding do ka buok. Salamat! Nanganak ko ni mong kanding do ka buok niya sa maundang di ka. Uy, nagkibasig ko tanga ko sa iro. O de, o de. Ha? Uy, nainana, ter. Nainana, tangagog iro. Bitangag ang ilo sa una nganti. Adong nas mama dia ma. Ay nani mi diri guys, di pagig cellphone sigit-sagit ba. Masin siya man ron. Oh, asan siya? Oh, gano'n kita man siya nga ang akong kanding toro mas ubos. Oo. Ito yung trabaho dito sa akbang. Na mo na ron. Nari ko. O na pagdag plahatan. Paglabatan lang. Ipakang kanding kan buhi. Bye! Postan ko no ba? Bugay. Asa man to? Dahil nga na siya dahil. Din di ka nilakaw man ka. Lakaw gawin tamong. Nun sa ka oy. Asa man stand? Graw! Tara, sa bike main ko dito. Ibo nga na. Balik mo laro. Wala. Ako sa akong gipagitan atong na Crispy palagi ang kuan sa pipino no, gabi pa man tani ako ning kaunon eh. Oy kay ba baka lumia lagi kuan lagi. Na crispy pa kayo. asa man rin kato yung stand atong na arin. Siya in town siya naragi na sunod nas ubos. Mapatuga-tuga ka man sa imong kabuta eh. Ngano di ka?
Iya. Nang lamisa diyaw, tarunganan niyo na oh. Saingan mo? Ganda sa imong dugting. Oh, dili ko maliwat siya batik tag no. Ang anak. Mm. Oh, ang pahata ni mama, yung gibiyaan ha, kay ang kanding ng anak. Yung to sa na to ba, mag-vlog sa kanding ng anak sa? No? Ang taon-taon. Ay! Pipino akong kaunon ron. Nanghunahon ako gahapon, guys. Nanghunahon ako gahapon. Super kalami ang utan ni mama, oh. Dara. Atong ipaduol sa camera. Oh, yarn. Maestra bato. Oh, dara, oh. Nya, mais ang among kanon. Oh, na siya isagol gamay nga. Kuan ay, kanang, siya na, buhong. Super kalami. Yun, grabe. Agay. Super kalami. Oh. Ana ra na siya. Dayon, ang kaling kumamang. O, dara, yarn. Lamig gid siya basta sugbaon. Buat. Kaling ni sa mo adiriha, buwad ni sa kuan. Sudad. Oh, nya. Saan sa Tagalogan ng buwad? Guide piece. English man na. Daing. Adili, uy. Tuyo. Tuyo. Ah, tuyo. Ang among tuyo dari patis. O, yarn. Ang pinakalami. Oh, ang taong nga naipatis. Nga gibutang og sagulan og taong og kanang kanang Tawag batong. tawag batong. Biscuit na. Sitaw. Oh, sitaw, bataw, patani. Di man. Dol, patula. Di man. Ang tawag batog sa bato. Na nasa taan eh. Batog man, batog. Ang tawag batog, batog sa batog. Di ba? Mga on tanin nyo, mga on. Kasi lalis ito tayo. Nakaroon ito mo bikes lulag. Hungit pa tayo sa kandig. Nang lalis man. Wala. Ano yung kon? Tumbak mo ang doon sa kon. Pinana pa siya ganina ba? Tita, di naraba ko pa. Sabi ng cellphone. Tita, di naraba ko pa gamitin ni mama sa Di, tablet. di na ko. Pero, kagamitan di ako na balik. Basta nagbinutan ako. Ah, nasa ko to sila social pre. Kanus ah. Gimana pa? Bungol. Mama, ingan ko nga. Ah. Ewan ko nga. Pero, di ko pagamitan na ni mama sa tablet. Manmarang. Kaya dapat ba ko na magkaon kaya maghinom. Wala na magbugno. Na, mura po buman siya. Ano to, ano guys? Kalamig gila. Ang kaling ba kalamig yan? Kung di mo to ang tab, Sala si sumpa. mama, mama ginagsubo sila. Basan dahil mo kaon ng mga nani? Kami semua? Huwag pang mama. Huwag pang mama. Wala, miss amo. Mga napagpilo nito, no? Huwag kaya! Andam ko gila ni. Amay. Nga, ganay nani ba? Malagi. Noy unan. Ako sa kabaw, tukoy ka mahurat. Pila po takabok mong tabang. Eh. Isa ka buo. Pero kinay uminay ka na kaon. Kaya, nindot din nasan? Saban? Lamay din naman kaon ng hiwatid. Huwag ko rin huwati. Ano ka na Huwag ko rin anak ko di anak. Huwag ko. Nagibadlo mo ito kung tinga potol na yung tinae. Ano lagi ko ganyang huwatid? Ayun, ano ko ano. Nakita to sa kamera, day. Diyos ka bira. Nako, gibutang sa loyo. Oo, ibutang. Ibutang ng sudang ka nang ibutang ng kanang kuan sa buwad. Mayo, may pagkabangbang. Maka inday, saksi mo ito. Kisa di mabot ka rin ba? Saksi mo ito makainday. Kinamot ko makainday ha. Kinamot ka makainday kaya. Lamig ang kumot-kumot sa utan basta kinamot. Binagulo lagi ka ron, Tir. Kutsara. Ang kutsara lagi ka. Napay utan dito siya. Naapa. Hindi nga ang guwang suka, guys. Hindi ka na mawang suka, kada kaon.
Guys, ang suka guys, lami sad kayo ang suka sa kuan. Vitamins ng suka. Lami kayo ang kanaging utan niya. Butangag suka, super kalami. Kanang pwede ron puros utan bitaw niya imong butangag kunag suka malami kayo. Sure, why not? Ngaya ba sa niya? Kanon. Kare. Ikay driver diha. Ala. Bantugay na porting parata kay ang katom din sa pepino gabi no. Damian ko. Ibutang asin. Mo na magsuot ka magkulag kaling buwad isus dire porting aslom pa i parata gyud. Damian ko. Bantugay na porting parata? Parata gyud. Grabe ha naman gyud. Mukbang na nilahagod guys. Unsa din eh? Mubang. Crispy ako kayo. Yang kay nanay mo kuan. Kaya kasi nga. Salbalias. Salbahis. Ang mga buwan. Kada sila mahatag ugunod. Yaw ka ang kain ha? Kasi galing dyan. Ha? Kini mga nanay makaab mo na. Ito. Kasi yung nanay. Gara. Sumbay ko sa mama ron. Ito na hotdog. Ano gigara? Good. Kami ito pa mga makatugatog pa dyan ka? Ito yung tinanong contact order sa bago. Ang hatog Magkuhan ba ako niya? kadugay ka ang. Ito na itong baboy niya. Kamu. Inagmay or atong ihumba. Ito yung baoy na may Ma! Pero mo yun. Pero. Di ka akong tanong na hug na po. Pero eh. Kasi Ang naman. atong pito niya ba ng huslo? Ano? Dito. Manam to? Dito. Dilan po ni mo? Do. Hot Ay, hindi nag-permit ko ando. Hala! Hala ma! Ma! Sarun! Hala! Ata! Tanong na po? Paskeg mo na. Patugtog eh. Ang tanong na po do? Paskeg. Ang kuan ay! Pito niya. Di! Apply. Ang kuan! Sa gina ma! Apa may lang kanon no? Nanglayas na sila. Ang mga guys nun, na inyong ha. Ang uban kay magdungan to, nagdungan to ng human, pero kamo adre kay. Nandot lang. Dito to naon na. Usahay daw, mawahi may manghipos. Tagay, nagkuhan be? Siyan, in town siyan. Unsa man na siyan, sisulti ko no. Kaganin na karaman sig masyaron, muro makuyawan nung tanig maayo. Dire be. Say tubig dire be. Sudli lang, basudli ka di pa kay bugnaw. Tuna. Kuan ko. Ang natagad, ito naman kuan de. O, unsa may pinakakuan sig ma? Masyaron, unsa man? Allah. Masaron. Allah. Dok, kadok, ani dok. Ma! Tulog ko dok, ato ito. Ma, kagkaon? Si magag masyaron. Kuyawan man tanim mo. Makirig. Unsa? Makirig ba? Ang. Wa man, tinatagad ko. Patsing naman sa pinakatasan. Itapos tanong. Pero wa siya, gitagad ko. May ito natagad ng tanuman.
Ambot mo sa tuyong taga. Kaldero ba ito na, na kaldero mo ito, Ay kung normal na suka dok. Sama sa kamarat, ihuwad niya be. Kaya ko dok. I'm 60 and I know. Pipino. Yung pipino guys, gabi pa niya siya. Gabigyan mo siya ka crispy. Ang kahit. Bago manggod siya nagikuan. Guys, Giipo ba? pepino. Ang giipo sa pinuan. Barato na kay kilo. Pepino. Bago pitas. Ngayon, 75. Sharon, oh ma, pepino. Potato. Potato dito. Potato. Ano ko? Kaya una kaya. Ako sumiga. Nahanaya sa siyan. Ay, gara. Amiga nga. Tumiyang. Kapag usa ka palanggana kayo, palangganang gamay. Kapag kung usa ka palanggana daw, kung yung kaunon ko nga, ano nani? Marot ko na niya. Tingon sa ko. Pag sure, kaluodan na, kadi makikumukaon na itong tayo ma. Ano ko, hindi ko pang baho, girl. Natak, empe. Buang! Ito sulo ko naman. Ano? Dahil, tingnan na empe. Pagsugod na gina ako itong pag-GT. Hindi pa tayo kong pipino, guys. Hindi, batak ko ko. Kaon? Ako pa ba na? Ang termo sa sigtino. Nasi piyo-piyo din hili. Ito pag-GT ako kahit. And you kalimti guys, please subscribe and like and share. Yung pagkain mo dito kay. Amo lagi ng kuputan, pero magtago me. Kaya masakpan niya me, di ba? Ang garnish mo to siya sa kuan na. Mga juice. May nun. Dito ba ko kusuway nga. Hindi mong juice ang kanang tangad ba? Dito ko first time nakatry. Ang tangad, kilapuan. Kilapuan. Kaya nagka-sugar gamay. Magaman kayo. Ano to? Ano na? Okay? Rami hindi eh. Lami. Pero, Lami, may sabaw kang tangat. Diyos na ba? ang tangad, hindi mong juice! Ugali. Lami, manging sabaw. Tawing tangat. Humot. Huraw. Huraw! Pasto sa pado. Nagpaso mo sa bado. Mayo. Oh, di ay. Yung maestro may pa kuan na, yung maestro may pa Ato. Pwede sa module, tapos lahat niya. May papasanas module ni mo ini kalunes. Maihaw kang mamlis ana. Ang sama na. Nakakaon siya eh. Wala. Tama no? Ha? Diet. Try ka na asin lang. Dapat-diet ko. Ay kung sige mo kuan siya, sige kuan siya. Nala ang kanang ngin koranan, porte na magiluaga na. Ambe. Asin ba asin? Asin. Asin ko no. Sining. Ang ubang ka. Kung ano nila sa liso, inigaon. Ako kadi. Ito eh. Ay, gibutang dira. Ano to asin sa kuan? Ay, sudanan, di ko anak kay. Di na gipalit. Ato sa lipo. Oh, ano po? Ato sa bubongan na mag-asa kami na palitan eh. Ano, auto to sa Di ka na eh.
Dire ay butang dire. Okay, ito. Baby bot! Kasi anak ka. Si anak. Kasi kuros anak. Ano lola nimo? Nawa. Ma. Yun sa sige ko patching din ha. Oh. Kasi. Dito. Oh. Naman sa si pangagkabi niyan. Manok. Kasi kahit kaya test ko na. Natusan din eh. Pwede na akong busuga guys. Nga kaimday, busog na kay ko. Matawas na din ka, ikaod to. Ang digay, before kumukaog ka nun, kaong ko ano niya. Kaya manlayas pa may lakaw, layas pa may. Namatabang po picture. Ano sa niya? Bye! Please like and subscribe. Please like and subscribe sa akong channel. Sa tingan. Inday Shukla. Hindi sukla. Bye! Don't forget the like. Bye. Like, to like, amo. To like.